Kaso dilo ko siya. Matay niya. Sus. Head stroke buro na. Kaluoy sa manok. Manok ang namatay ni. Ito sakit sa baboy ba? Napunta na po sa manok. Kurong na si. Ito na namatay itong pungkol. Lagi. Mamaguro na yung pungkol. Dili oy katong isa o dako mo to kinadakan nila. Ano kanang namatay no? Abtik man ang makauban na oh. Init ko na lang. Ano kang namatay na? Palitan nagkuan, PC. Tagpila naman ang PC oy. Bantog dito ni nagakisi-kisi di ganiha day. Sayang ano eh. Ano ka ning namatay ka? Matay jud siya. Sayang sa manok, namatay. Lubong niya eh. Dako na ba ang tao? Dindot yun tani manukan yun ta. Andot jud. Ano ko nang namatay no? Wala po'y samad. Ano? Sige na ni pinaakan. Wala po. Ano ko namatay ni nga may sakit ni. Init bago pa niyo. Bago pa oy, init pa. Pagani siya minggahi oh. Init pagali oh. High blood ba? Ang liog daw. Busog mong kaayo oh. Eh pero no, busog no. Ha? Bro, saan mo na ako na healthy? Do? Pakaon siguro naghilo guro silingan. Matay man siya. Luyip, ha? Posible pong namatay. Ano ka na namatay ka? Abtik. Ano po'y sakit? O nagpa-immunize ang silingan. Mailhan biya pod. Dili biya mo diretso kamatay ang manok kung saga nag-immunize. Pakaon siguro naghilo guro. Niyang hapon pagpakaon nimo aptik pa ni? Aptik pa kayo ni. Wala pod galuya. Wala. Naro, unit ba? Pasig wala ni siya nahilsan guro. Oo, siya nakaunya na niya. Pasig mo na hinungdan niya namatay siya. Wala daw ikapapon mo. Naro. Ano sa kanino? Namatay man hinuon. Ang baba niya oh, tanaw. Siguro ito na yung sinik kaniha ang manok na hulog. Ito to? Ang banaan ito na dayaw. Laway-laway oh.
Do, masin kayo nakaon ani. Yung mata galuha-luha gud oh. Kuyaw lang mga kauban ani. Saya nga sa manok na matutay. Wakwak. Put lang. Ha? Wakwak. Haman. Wakwak. Wakwak ito no. Saman to? Wala mo pato dia. Iputang ni diri oh. Tuya sa manok namatay. Namatay atong binuhing manok. Ano ka nang namatay ka? Matay na para ba nailiwat? Wala ay nana yun na iyang porma. Dungoy-dungoy. Wala ay. Butang daw diya oh. Kuha daw. Wala ay. Dungoy wala ay. Wala mong good. Wala. Inana dyan na siya porma. Ano ka? Ano? Basta gurog na ay nagpaa ka na.